karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Bibi Roman, naunsa man ka? Ano nagilak man ka, ha? Ayaw itaon pagsigigilak, uy. Oh, hala, may nanuktok. Kinsa man ka, na? Asa may akong buhaton ini. Kung si Hans ni, sure gid ko nga nakabati siya sa tingog sa bata. Bibi, hilom na. Na, misamot naman hinaw ni Kilak. Maayo! Oh, dili si Hans ang ninuktok. Muna ba nagpamilyar na ako ang tingog? Ayasa! Ayasa, ablihi ang pultahan! Ako nga niyang gilitok. Nahibaw ko nga ikaw na ang naasasod. Ablihi ko ay kisama ng bata na naghilak. Ano na iba ko manisiya nga ako ang niya sa sod. Ayasa! Tabangat ikang pagpahilom sa bata. Nang Marta? Pasudla ko. Nang Marta, ngano nahibaw ka nga ako ang niya sa sod? Nakakita ko ni Mosleo. Ay kakinsa man ang bata nga naghilak, ha? Nang Marta, ayaw gitawon isaba nga niya ako ang bata din niya. Dili na mahitabo. Kang kisa man ang bata ang naasasod. Dali nang, tanawa siya. Dili sad ko mo too nga imo ng anak. Naara siya ng Marta. Uy! Kaitunggod anang bata, ah. Siya ang anak ni Claire nga iyang gipalabay sa kong inahan ng Marta. Oh, unsa? Uy, kaluoy, good. Ginoo ko. Sa ato pa, imo siyang gikawat? Wala ko siya kawata ng Marta. Ako lang siya giluwas gikan sa wahinungdan niyang inahan. Unsa? Bebe, ako'y pahilom. Ay basin gibot da ni Stian. Dili mahimong mabatian siya ni Hans. Ay, kung Hans, ay hapon naman. Gusto kang mapauli, no? Nodong, ay kuan man gud may ayuhon kong bungbong sa akong bahay. Kung Hans, Biyaan ako ni Kentlo. ha? Aw, wala tingali makaantos ang imong manghodong. Wasab ko magkinahangnan niya. Kung Hans, ay kitang tanan na kinahanglan og laing tao nga maoy atong ikasabot sa bisan unsa nga mga plano. Anak siya sa kabit sa kong amahan, no? Ug ang iyang inahan ang nakaingon nga namatay ang akong inahan. Kung Hans, Nakasiguro ko, lo, nga nahinumdum ka pa sa adlaw nga gidani papang iyang ikaduhang pamilya. Pag upang namatay ang akong inahan, yatong higayon na, lo. Nagbangutan pa ko sa pagkuha sa akong inahan. Apan ang way kasing-kasing kong amahan. Midana dayon sa iyang kabit o anak sa iyang kabit. dili ko ikaw mapasol sa imong kasukot, Hans. Pero ang ako lang ba, ay tugay na ang maong nahitabo o kamong duha si Ken ang biktima sa inyong amahan. Labas pa sa kong panumduman ng tanan ko. Kanunay maghilak si mama nga maabtan ako. Apan dili siya musulti kung unsa hinungdan. Yung Hans, Sa diyang nakita ko si Kent o ang iyang inahan. Diya pa na ako matugkan ang tinuod nga hinungdan sa kaguol sa akong inahan. Ang inahan ni Kent ang nakaingon nga namatay ang akong inahan.
Hans. Mao nga bisan unsaon ako og am-am sa kong kaugalingon lo. Nga dawaton si Kent. Musupak gyud na akong kasing-kasing. Pero dili makamahay si Kent nako lo. Tungod kay gituman ko ang panugo ni Papa nga bahinan ko gyud si Kent sa iyang kaptangan. Dili ka nang gikinahanglan sa imong manghod dong Hans. Gugma gikan sa igsuon ang iyang gikinahanglan ug dili ang bahandi sa inyong amahan. Naana, nahilom na siya. Gitugnaw lang di ay ito. Nagpaputos og maayo. Abi na ko kung naunsa na siya. Kinagsige naman siyang tsabaw. Wa kay kasinatian sa bata. Mao nga makasapot ra gyud ko. Pero, ayesa, ngano nakahuna-huna man ka sa pagdaha sa bata nga dili maninimo anak. Sa ako nagisulti nang. Naluoy ko niya. Kaya palabay siya ni Claire. Wa na gyud sa maayong panghuna-huna ang asawa ni Kent. Ginoo na libahala niya ng Marta. Unya, ngano nakahuna-huna man sad ka nga anhi mo tago dinhi. Wa ko'y laing suod nga kadangpan nga nahuna-hunaan ng good. Si Lola Samda. Nahibaw ko nga makasalig ko niya nga dili man nabibahin ako. Hinuon sad. Mutuman ginaog sabot si Manoy Sam. Nang Marta, ayaw ba yun ipanulti nga ni amin dinhitag ko ha? Makalaong ka. Way mahibaw nga ni aka dinhi. Sige, mauna na. Pusta siyag maayo. Dayon patutyon nimo. O nang Marta, salamat gud kaayo nang. Way sapayan. Kung dili ka makahatag sa imong gugma sa imong manghodong. Aw, husto si Ken sa iyang sisyon. Nga magpalayo na lang siya nimo. Ug pangitaon niya sa isa. Ha? Mibahad siya. Nga iyang pangitaon sa isa lo. Lahi nga mahigugma ang iyong manghodhan. Siya rin tao nga anyang buhaton ang tanan para sa iyang gimahal. Ay, naunsa na sa gagler, ha? Nagdaka na mo sa gagler soog. Nagunod mo na gagbir. Naunsa na man. Walay nagmahal ako, James. Ay, kinay mo gaw. Kasama na ba si mong kinabuhi? Surrender na lang. Uli ito sa ato na. Si surrender. Unsay mo pa uli? Unsa? Kalma lang gaw. Dili ko mo surrender o dili ko mo pa uli. Claire, gamitan na lang ng imong daginutong pagkagawa pa gaw para mabalik ang imong kinabuhi sa una. Gita naglang lang. Hilom! Ayoko tudlo isa kong buhaton ha, James. Kagon, magantos ka. Dili makapalayo og dugay nako si Kent. Kana ang ipaniguro ko. Oy, Dong Ken, nganong gisuksok man nimo ning imong sakyanan ni ining dapita dong? Araw dili ni makita ni Kuya Hans. Unsa? Uy, nga naman. Niya ining dapita si Kuya Hans. Unsa? Unya, nganong ani matamutago nga ni aman da is Kuya Hans di mo dinhi? Dali lang. Sa man ni, uy. Sunod ako lang. Dali. Uy, ana taagi diha nga, wa man ay dan. Mauli nga akong gana na. Paingon sa akong taguanan. Ay, uy, dong! Huwat ako, oy! Kini, mo ni imong buhaton kung magligo kas bata, ha? Ingon ini pagkupot ang bata. Ikob siya sa imong kamot. Unya, ingnon ini pagbukbo. Salamat ng Marta. Ayaw ka bala ka. Pagadoawon ti ka din, he. Salamat gid kaayo nang.
Pero, sigurado ka nga ikaw gid mo imo atiman aning anak sa imong kaaway? Iya maguning ilabay na. Mao nga, ako na lang ning sagupon. Di ako magpuyo din ng ason. Aha? Uy, ni amang gutas ilawom sa kakahuyan. Balinaw ng kinabuhi din eh. Kagisa maning bay. Nang Marta! Nang! Ay, Uy, tao. imo ning paryente? Ah, dili. Oh, Ah, Ni ana di ay ka. di magagikan ng Marta. Ay sa ibabaw, gikan ko niya nagpahilom sa bata. Ah, siya si nang Marta ng ason. Ang iyaan ni Kara. Ang pangasoon unta ni Kuya Hans. unsa? Nang Marta, siya si nang ason. Ang inahan ni Ayesa. Ang nganong gidaman ni mo siya din Dongken. Taas ng subilano nang. Ato unang papahuhayon si nang ason. Ay, salamat ha. Salamat nga nakatog na gyud si Baby Roman. Ingnan anak dahil na siya pagputos aron dili mo hilak. Ay, Dong Hans! Ang ano, may sunod bang kanako daw? Tingog ni Lolo. Laro kayo nung may gitaguan ka na ako, lo. Tingog ni Hans. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!